kahimtang sa panahon ng latest news. Diyaron sa tong linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning Sir Angelo. Og si mga sukintig paminaw. Mao kini ang pinakalaing kalambuan sa itong panahon para karong adlaw, September 11, 2024. Ang atong gimonitor gapon nga tropical depression nga nagawa sa PAR kay nahimo ni kini siyang usa ka tropical storm og gipanganlan kini og Bibingka. Ang trap mo kining hinungaw sa tropical storm nga si Bibingka ang mga nakaapekto karon sa silangang bahin sa atong nasod. Og tungod ani makasinati og modag-umon nga kalangitan nga nay mga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga panugdog kilat ang tibok probinsya sa Caraga, Sorsogon, Masbate ug silangang bahin sa Visayas. Sa laing bahin ang southwest monsoon o kining habagat ang mga nakaapekto sa nabiling bahin sa atong nasod. Ug para sa atong forecast weather condition para dinhi sa Metro Cebu, lakip na sa tibok probinsya sa Sugbo kay makasinati tag magpanagsang panganuron ngadto na sa dag-umon nga kalangitan nga mga isolated na ulan ug mga panugdog kilat ug tungod kini sa habagat. Samtang hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nagauro gikan sa habagat ang kasadpan ngadto na sa kasadpan ang mopuslabi dinhi sa tibok Visayas. Dinambalod sa atong kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa Sugbo atong dagat ni taob gani alas 2:04 sa kadlawon ug munas kini unya alas 9:17 sa buntag. Temperatura dinhi sa Metro Cebu para karong adlaw magagikan sa 27 ngadto sa 33 degrees sentigrado. Atong sunrise unyang alas 5:34 sa buntag, atong sunset unyang alas 5:45 sa hapon. Ug mo lang ka na atong latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa kani si Manager Nagbay may buntag. Sir Manny. Yes sir. What ay giwarning ron? Wala ra sir. Wala ra. Okay sir, salamat Sir Manny. May buntag sa Pag-asa. Yes pa yan. Okay, good morning. Inyo gadabati si Sir Manny Jan Agbay, atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga nagaton sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Miyerkules September 11 2024. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. May pangukauban kang kubra in action. Panauta o panginaon sa'yo sa kabuntado.